Change my heart, oh God. Ngayong hapon mga kaigsunan, tanan akong mga viewers, akong mga subscriber, mga higala, mga kaparetian, ngayong hapon kanyong tanan kaya. Ako kamang pangusta, ini kapunon, hinarota, anak kamo sa may panglawas, mga dasigon kamo sa kanunay, sa pagpatalingog, sa ato mensahe, sa pagtuon, sa alang sa ato pagkinabuhi, mintas niya pataning kalutan. Sa di pa tamang turuksyonan, ang yun ko kamo, ato ilo ko ato mga ulo, aros pag-apo. Among labing gamahanan nga maluluyon nga magagahap sa tanan. Lord Jesus Christ. Nining kapon. Ani kami Ginoo nagpadayon Ginoo sa pagtuon sa balaan nga kasulatan sa imong mga pulong nga maghatag kani kanamo og giya sa among pagkinabuhi samtang kami nagpaabot kanimo. Panalangin ni Ginoo ako mga viewers, ako mga subscriber, adto naman sila imong suliran sila kinabuhi hatag sulbaran tanan Ginoo. Ingon sa mga problema sa Mindanao, sa Bisaya, naigo sa Baguio ulit. Ginoo, ayaw sila pasagdi, hatagi kasulbaran ang tanan Lord. Kining tanan, akong ipangayo pasalamatan sa kanunay sa ngalan ni Jesus. Amen. Mga kaigsunan, year 2022, nagatubang na po kita sa atong gibuhaton sa matag adlaw, sa matag bulan, hangtod sa katuig, year 2022, nga daghan kita subangon, wala ta masayod sunahan. Usa magatuon kita magsunan sa sinulat sa Hebrehanon chapter 12 verse 1, mga kaigsunan. Dili nagingon, busa sanglit ginalibutan man kita sa ingon sa mabagang panganod sa mga saksi, iwaklita ang tanang kabugat ug ang sala nga nagpilit paglikos kanato ug dalaganon ta nga maluhotayon ang lumba nga atong ginapilan. Mga minahal ko magsunan, kini pag-alagad sabtang usa kanato, wala kita gag-apil sa paglumba nining san, daghang makatawhan na ninguha sa pag-alagad. Niabot ang panahon, wala sila magkapadayon sila paglagad, gumikan sa daghang mga pagsulay, mga trial sa ilang kinabuhi. Ingon sab niini magsunan ang makatawhan sa Israel. Sa diha ang makatawhan sa Israel na ulipon sa Ehipto ni King Pharaoh. Almost 400 years sila na ulipon magsunan. Apan gipasuguan sa Ginoo si Moses kay nadungog ang ulo sa mga katawhan sa mga Israeliton. Usa si Moses gipaadto dito. Tudman pila sulkilan. Walay labot mga bata gawa sa mga hamtong, almost 6,000 mga uban sa mana. Paingon sila dito mga kaigsunan sa suko nga diin mo andam sa Ginoo alang kanila. Labi na kanang yuta nga saad sa Kanaan. Minahal ko mga kaigsunan, padulong sila dito sa sukop mga kaigsunan, pinumdumi, 6,000 sila sumala sa balaang kasulatan. Sa Exodus chapter 12 verse 37. Sa di na sila sa kamot sa Ginoo. Gumikan mga kaigsunan sila pagabugulbulan, kasukihan. Unsa una nilang ibagulbulan, dito sila nagbagulbul ka Moses, ganun gidala sila ni Moses ngadto sa bukid dapit sa Sinai. Kay wala na sila makaon nga husto kay nahurot naman ang ilang mga kahayupan nga ilang gidala. Nahurot ang sunan. Usa nagapagulbul sila, ang una ilang baguluan ang maong tubig, kawalay tubig sunan. Ang ikaduha mao wala na sila pagkaon gusto. Apan mga kayunan, sa ilang pagabagulbol mga sunan, gimahal gyapon sa Ginoo. Gipaulanan sila og mana. Gitagaan sila buntog mga kaigsunan, gipakaon sila sa Ginoo mga kaigsunan. Ug hantod mga kaigsunan silang sigig bagulbol mga kaigsunan, nasukok si Moses. Iyagi tuslok ang mga batok, mugagay ang tubig. Minahal ko mga kaigsunan, sa out of 6,000 ka mga tao
gikan sa ito ang nakalabang paingon sa Jericho sa tubig sa Jordan gamay na lang magsunan mga almost 2,000 plus. Ano man magsunan isulutan sila sa Ginoo, gumikan sila pagabagulbulan mga islan. Wala nila gisalikoy ang ilang mga kiniya nga kaniadto nga dito pa sila sa Ehipto. Usa gilamoy sila sa yuta magsunan mabasa sa Numeros chapter 16 verse 30 to 35. Gilamoy sila sa yuta gumikan nasuko si Moses nga nagsimba sila sa baka nga bulawan. May lagi ampu-ampuan nga 40 days at 40 night dito sa bukid si Moses nag-istorya sa Ginoo. Busa nasuko si Moses. Muna gipanamoy sila mga igsunan sa mao nga yuta. Ug unya mga igsunan sa ilang pagpagulbul gihapon mga igsunan nasuko ang Ginoo kanila gipamaak sila sa bitin mga igsunan. Sa Numeros chapter 21 verse 9 mga igsunan. Apan katbingon ang Ginoo paghimo og tumbaga nga bitin Moses ang kadtong tan-aw mamaayo gipamaak sa bitin mga igsunan. Ingon usab sa ilang pagbulbul mga kaigsunan nga suko sa Ginoo nga diin sige sila reklamo nga ilang kahimtang nga kapait munang mga kaigsunan gisugo ni Moses si Levi ang katawhan ni Levites nga diin daghan ang mga matay sa magkatawhan sa Israel ipamatay sa espada pinuti sa sakop ni Moses magsunan. Imagine magsunan ang namatay nga itong higayuna almost 3,000 magsunan. Hurot-hurot hapit ang mga katawan gumikan sa pagbagulbul nila mga kaigsunan nasuko ang Ginoo. Usa mga kaigsunan. Ang nakalabang dito sa Jordan magsunan sa Jordan River magsunan gamay ra magsunan mga almost 2,000 plus mga kaigsunan. Mga nangyaygon diri mga kaigsunan sa Lucas chapter 13 verse 30 adunay naulahi ug nagauna ug adunay nagauna ug nangaulay. Inini sa atong pagaglagad mga kaigsunan daghan mga dasig sa pagalagad apan nangulay apan katong nangulay nagauna kay nagapadayon lahutay sila sa pag-alagad ug katong naluwas mga kaigsunan nakalabang sa Jordan River paigon sa Jericho sunan wala to siguro sila magapil-apil sa pagpagulbul sa pag rally niya, ingon pagsimba sa mga Diyos, nakalabang sila magkira. Kusa nag-ingon diri, atong isalik ko, iwakli ang tanang kabugat sa atong sala, nagapiit paglikot kanato sa ug dalaganon ta ang maliutayon nga lumba nga atong napilan. Ining kinabuhi magsunan, lumba kini sa pag-alagad nato sa Ginoo, nga muluhatayon kita diha sa Ginoo sa pag-alagad mga kaigsunan. Nagaingon diri mga kaigsunan. Sa Hosea chapter 1 verse 2 nagaingon diri gamay ra ang nakatabok dito sa Jericho mga kaigsunan gumikan sa mga tawhan nga wala sila maka ambit sa kasuko sa Ginoo sama sa uban nga nangamatay mga kaigsunan nga gilamoy sila sa yuta mga kaigsunan. Imagine magsunan kaduol ra kayo unta sa Jericho gikan sa Mount Sinai. 40 years sila. Gilibot-libot sila mga igsunan diha anang bukira, anang yutaa nga duuro ta. Makuha ra unta to niya pila lang ka semana o adlaw mga igsunan. Gumikan sa kasuko sa Ginoo. Muto sila gilibot-libot og 40 years sila mga igsunan. Apan ang ilang sapin, ilang mga sinila ang bisti, ang ilang sinilas wala mga dunot mga kaigsunan. Usa nagaingon diri sa Hebrehanon chapter 12 verse 1 nga ato isalikwa iwakli ang ni sipit sa atong kasalanan sa atong kinabuhi magsunan. Ato iwakli magsunan. Year 2022 na magsunan. Bag-o na to ang atong mga dili maayo nga mga kinaiya nga diin 2022 atong bag-ohon aron kita gulahutay ngadto sa ato pag-alagad ngadto sa Ginoo nga diin ang Ginoo dili siya malipay sa mga taong babulbulan sama sa mga katawan sa Israel mga kaigsunan. Sige sila bagulbul, sila reklamo kang ngadto ka Moses, may pababalik lang sila dito sa ito kay bisag inato sila
maayo ilang katulog, maayo ilang pagkaon, inana mga kaigsunan sa kapanahonan karon na sa kaigsunan. Adunay usay mga trial sa kinabuhi, mga bagyo, mga kalamidad, usay kita magbagulbol atong basulod ang Ginoo. So, pinumdumin sila ang Ginoo. Dili siya magahatag og mga kasakit ngadto sa katawhan mga kaigsunan, kundi na iyang gugma ngadto sa mga katawhan yan. Basta lagi mo. Ayaw paingon sa kinsa nga diha nga siya pagintintalon, ako gitintal sa Dios. Kay ang Dios dili aran mo tintal ug daotan sa walay bisan kinsa ngayang pagatintalon. Mga kaigsunan, dili mo himo ang Ginoo sa pagtintal ngadto sa daotan kundi ang Ginoo na ang iyang paghigugma ngadto sa katawan. Usa nagaygan ang Ginoo. Dili sa Sinulat chapter 12 verse 1. Busa samit gilibutan man kita sa ingon sa babagang panganod sa mga sakti. Iwaklita ang tanang kabugat ug mga sala nga nagagipit likos kanato ug dalaganon ta ang malahutayon ang lumba nga atong giapilan. Sa atong pag-alagad magsunan agig lumba ni mga kyunan nagaingon dia. Ang mulahutay hangtod sa naturan mamalwas. Sumala sa Matthew 24 verse 13 mga kyunan. Inaot ta magsunan ning mabunga mensahe sa kinabuhi sa mga Israelanon nga gikan sa Egipto ang nakalabang ngadto sa Jordan River paingon sa Jericho wala maabot og katunga. Inaot ta magsunan nga diin atong paningkamutan uban sa tabang sa Ginoo ang makalhutay kita uban sa grasya kaluoy sa ngalan ni Jesus atong mahal mong personal manuluwas. Amen. May hapon kanyang tanan. Change my heart, oh God, make it ever true. Change my heart.